Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios, gihatag nimo sa mga tao si Hesukristo among manunubos nga sulundon sa hingpit nga pagpaubos. Gituman niya ang imong pagbuot, pinaagi sa pagpakatao o pagpakamatay didto sa krus. Himua nga kami nga imong mga saksi at tubangan sa mga tao, pinaagi sa pagsunod sa iyang panig-ingnan, mahimo unta kami nga angay sa pag-ambit sa iyang pagkabanhaw, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Gitudluan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti aron mahibalo akong mudasig ni adtong gikapuyan. Matag buntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan ug wala ako musupil ni mubiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod ni adtong buot muhampak kanako ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingyo ang akong naong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios, busa wala ako maunsa. O gitaon ko ang akong naong ingon sa batong bantilis, ug nasayod ako nga dili gayud ako maulawan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Ang tanan nga nagatan-aw kanako, nang yamid ka nako. Nagbugal-bugal sila kanako sa ilang mga ngabil, naglingo-lingo sila. Nagsalig siya sa Ginoo, paluwasa siya kaniya. Palingkawasa siya, kunay gugma siya kaniya. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Daghang mga iro naglibot kanako. Gitabangan ako sa usa ka panon sa mga dautan. Ilang gipalapsan ang akong mga kamot ug mga tiil. Makaihap ako sa tanan kong mga kabukugan.
gipanagbahin alang kanila ang akong mga saput. Ug sa akong bisti nagripa sila. Apan ikaw, O Ginoo, ayaw pagpalayo ka nako. O hinabang ko, dali sa pagtabang ka nako. Isangyaw ko ang imong ngalan ngadto sa akong kaigsuunan. Sa taliwala sa katilingban, daygon ko ikaw. Kamo nga madlukon sa Ginoo, daygan ninyo siya. Kamong tanang mga kaliwat ni Jacob, himaya siya. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angay batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini, diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios. Apan wala siya maghunahuna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan o gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nataw siya sama kanato ug nakita siya ingon nga tawo, nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan, o gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atoa sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga sa Hesukristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo sumala ni San Mateo. Unya ang usa sa napulog duha ka tinun-an, ang ginganlag Judas Iscariote, miadto sa kadagkuan sa mga pari ug miingon, Unsa may inyong ihatag kanako kon itugyan ko kaninyo si Jesus? miihap sila og katluan kasalapi nga sinsilyo o gihatag kaniya. Sukad ni adtong adlaw, si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Hesus. Sa unang adlaw sa pangilin sa pan nga walay patubo, ang mga tinun-an miadto kang Hesus ug nangutana kaniya,
Asa man nimo ipahikay kanamo ang panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Si Jesus miingon kanila, Adtuan ninyo ang usa ka tawo didto sa syudad ug ingna siya ang magtutudlo nag-ingon, miabot na ang akong takna, ang akong mga tinun-an ug ako magsaulog sa pangilin sa pagsaylo didto sa imong balay. o gibuhat sa mga tinun-an ang giingon ni Jesus kanila, o gihikay nila ang panihapon. Sa pagkagabi, si Jesus o ang napulog duha ka tinun-an mitambong sa kananan. Ug samtang nangaon sila, miingon si Jesus, Sultihan ko kamo, usa ka dinyo magbudhi kanako. nangaguol pag-ayo ang mga tinun-an ug ang tagsa-tagsa kanila nangutana kaniya. Ginoo, ako ba ang gipasabot mo? Si Jesus mitubag, Ang nagtuslob sa pan uban kanako niining panaksan maoy magbudhi kanako. Ang anak sa tao mamatay sumala sa giingon sa kasulatan, apan alaot siya nga magbudhi sa anak sa tao. Mahayo palang untag wala siya matao. si Judas ang mabudhion miingon, Magtutudlo, ako ba ang gipasabot mo? si Jesus mitubag, Giingon mo. samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios, o gipikas-pikas niya kini, o gihatag sa iyang mga tinun-an. Dawata ninyo kini og kana, Miingon siya, kini ang akong lawas. unya gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios, o gihatag kanila. Imna kini ninyong tanan, Siya miingon, kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan, ang akong dugo nga giula alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Sultihan ko kamo nga dili na gayud ako mousab pag-inom niining maong bino hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bag-ong bino uban kaninyo didto sa gingharian sa akong amahan. unya nag-awit sila usa ka awit sa pagdayeg sa Dios, ug nangadto sa bungtod sa mga olibo. Unya miingon si Jesus kanila, Niining gabhiuna kamong tanan managan og mamiya kanako, kay ang kasulatan nag-ingon, patyon sa Dios ang magbalantay og magkatibulaag ang mga karnero. Apan tapos ako mabanhaw, muuna ako kaninyo sa Galilea. si Pedro miingon kang Jesus, Dili gayud ako mobiya kanimo bisan pagbiyaan ka sa tanan. si Jesus miingon kang Pedro, Hinumdumi kini sa dili pagani mutuktugaok ang manok karong gabii, ilimod mo na ako sa makatulo. si Pedro mitubag, Dili ko gayud ikaw ilimod bisan pagpatyon ako uban kanimo. ug ang tanang tinun-an nanumpa usab sa ingon. Unya si Jesus, kuyog sa iyang mga tinun-an, miadto sa usa ka dapit nga nginganlag Getsemani, ug miingon siya kanila, Panglingkod kamo dinhi samtang moadto ako didto ug magampo. gidala niya si Pedro ug ang duha ka anak ni Zebedeo, ug mibati siya dakong kaguol ug kahingawa, ug miingon siya kanila, Hilabihan ang akong kasubo nga daw mamatay ako. Pabilin kamo dinhi og pagtukaw uban kanako. ug milakaw siya sa unahan, ug mihapa sa yuta, ug nagampo sa nga nag-ingon, Amahan ko, kun mahimo kuhaa kanako kining kupa. Apan dili ang akong pagbuot mao'y matuman, kun dili ang imo. Unya mibalik siya ngadto sa tulo ka tunun-an, ug nakaplagan sila nga nangatulog, ug siya miingon kang Pedro,
Ngano man nga kamong tulo wala makatukaw uban kanako bisag usa lang ka oras, pagtukaw kamo og pagampo aron dili kamo madaog sa panulay, andam ang espiritu apan luya ang lawas. Og mibiya si Jesus pag-usab og nagampo. Amahan ko, kung imo gayong ipainom kanako kining kupa, matuman ang imong pagbuot. Og mibalik siya pag-usab, og ang mga tinun-an nakaplagan niya nga nangatulog gihapon, kay katulgon man sila kaayo. Mibiya na usab si Jesus kanila, og nagampo sa ikatulong higayon, sa samang mga pulong. Unya mibalik siya ngadto sa mga tinun-an, og miingon, Nangatulog bagihapon kamo og namahulay, miabot na ang oras ng anak sa tao, itugyan ngadto sa kamot sa mga makasasala. Bangon kamo kay manlakaw na kita. Tanawa, ania na ang nagbudhi kanako. Samtang nagsulti pa si Jesus, miabot si Judas, ang usa sa napulog duha ka tinun-an. Kuyog kaniya ang daghang tawo nga nagdalag mga espada ug mga puspos. Sinugo sila sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudeyo. Ang mabudhion naghatag kanila og usa ka ilhanan. Ang tao nga akong hagkan mao ang inyong gipangita, dakpa siya. Sa pag-abot ni Judas, miduol dayon siya kang Jesus ug miingon, Magtutudlo ang kalinaw maguban kanimo. o gihagkan niya si Jesus. Si Jesus mitubag, Higala, buhata dayon ang buot mong buhaton. unya miduol sila kang Jesus ug ila siyang gidakop. Unya usa niadtong kauban ni Jesus, miibot sa iyang espada ug gitigbas niya ang ulipon sa pangulong pari ug naputol ang usa ka dalunggan niya. Unya miingon si Jesus kaniya, Isakob ang imong espada, kay ang maggamit sa espada usab mamatay. Wala ba kamo masayod nga makahimo ako pagpakitabang sa akong amahan og ipadala niya dayon kanako ang kapin sa napulog duha kahutong sa kasundaluhan nga mga anghel? Apan kung buhaton ko kini, unsaon man pagkatuman sa kasulatan nga nag-ingon nga kinahanglan mahitabo gayod kini. unya miingon si Jesus sa mga tao, Tulisan ba ako nga kinahanglan magdala pa kamog mga espada o mga puspos sa pagdakop kanako? Matag adlaw nagtudlo ako didto sa templo ug wala ako ninyo dakpa. Apan kining tanan nahitabo aron matuman ang gisulat sa mga propeta diha sa kasulatan. unya mibiya kaniya ang tanang tinun-an ug nanagan. Gidala si Jesus sa mga tao nga nagdakop kaniya ngadto sa balay ni Caifas, ang pangulong pari, diin nagatigom ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga punuan sa mga Hudeyo. Minunot si Pedro nga nagpaantaw hangtod sa hawanan sa balay sa pangulong pari. Unya misulod siya sa hawanan ug milingkod uban sa mga gwardya aron mahibaluan niya unsay sangputa ni ining tanan. Ang kadagkuan sa mga pari ug ang tibuok hukmanan naningkamot pagpangitag ikabutang-butang nila batok kang Jesus aron mapatay nila siya. Apan wala gayud sila'y hikaplagan, bisag daghang mga tao ang miadto ug nagsugilon og mga bakak mahitungod kaniya. Sa katapusan, may duha ka tawo nga miduol ug miingon, Kining tawhana nag-ingon, makahimo ako pagguba sa templo sa Dios o pagpatindog niini sa tulo ka adlaw. mitindog ang pangulong pari ug miingon kang Jesus, Wala ka ba'y ikatubag niining sumbong batok kanimo? apan wala motubag si Jesus. Busa,
ang Pangulong Pari misulti pag-usab kaniya. Sa ngalan sa Dios nga buhi, papanumpaon ko ikaw. Sultihi kami kung ikaw mauba ang Mesiyas, ang anak sa Dios. Si Jesus mitubag kaniya. Giingon mo, apan sultihan ko kamong tanan, sukad karon makakita kamo sa anak sa tao nga maglingkod sa tuo sa labing makagagahom sa tanan, ug moanhi sinapnay sa mga panganod sa langit. Sa pagkabati niya ni ini, gigisi sa Pangulong Pari ang iyang biste ug miingon, Dakong pasipala, wala na kita makinahanglag dugang pang mga saksi. Dinhi karon na dungog ninyo ang iyang pagpasipala. Unsay inyong huna-huna? ug sila mitubag. Sad-an siya o kinahanglan patyon. Unya gilud-an nila ang iyang naong ug ilang gibunalan siya ug kadtong misagpa kaniya miingon, Tagnaa, Mesiyas, kung kinsay nagsagpa kanimo. si Pedro naglingkod sa gawas didto sa hawanan sa diha nga usa sa mga sulugoong babay sa Pangulong Pari miduol kaniya ug miingon, Ikaw usab kauban Jesus nga taga Galilea. apan gilimod kini ni Pedro atubangan nilang tanan. Wala ako makasabot sa imong gipanulti. Mitubag siya, ug unya migula siya sa ganghaan. May laing sulugoong babay nga nakakita kaniya ug miingon sa mga tao didto, Kauban siya ni Jesus nga taga Nazaret. apan gilimod kini pag-usab ni Pedro ug mitubag siya, Ipanumpa ko nga wala ako makailan ni anang tawhana. wala madugay ang mga lalaki nga nagbarog didto miduol kang Pedro ug miingon, Sa walay duha-duha, ikaw usa sa mga kauban ni Jesus. Ang imong sinultihan nagpailan niini. unya nanumpa si Pedro nga nag-ingon, Silutan paunta ako sa Dios kung namakak ako. Wala ako makailan ni anang tawhana. unya mitugtugaok ang usa ka manok ug nahinumdum si Pedro sa giingon ni Jesus kaniya, sa dili pa mo tugtugaok ang manok, ilimod mo na ako sa makatulo. Migula si Pedro ug mihilak sa hilabahang pagbasol. Sayo sa buntag sa tanang kadagkuan sa mga pari ug ang mga punuan sa mga Hudeyo naglaraw sa pagpatay kang Jesus. Gigapos dila siyag kadena ug gitugyan ngadto kang Pilato, ang Romanhong gobernador. Sa pagkakita ni Judas ang mabudhion nga si Jesus ilang patyon, nagbasol siya o giuli niya ang katluan kasalapi nga sinsilyo ngadto sa kadagkuan sa mga pari, sa mga punuan sa mga Hudeyo. Maingon siya kanila, Nakasala ako sa akong pagtugyan ngadto sa kamatayon sa tawo nga walay sala. sila mitubag kaniya, Unsa may labot namo ni ana. unya gisalibay ni Judas ang salapi didto sa templo ug mibiya kanila, unya milakaw siya ug naghikog. Gipamunit sa kadagkuan sa mga pari ang salapi ug miingon sila, Salapi kini nga bayad sa kinabuhi, ug supak sa atong balaod ang pagpipig niini sa panudlanan sa templo. tapos nila kauyuni, gigamit nila ang salapi sa pagpalit sa uma, sa mamumuhat ug kulon, aron himuon kini nga lubnganan sa mga langyaw. Busa kadtong umaha, ginganlag uma nga gibayrag dugo hangtod karon. Busa natuman ang giingon ni propeta Jeremias, gikuha nila ang katluan kasalapi nga sinsilyo, ang kantidad nga giuyunan sa mga tao sa Israel nga maoy gibayad sa pagpalit kaniya, o gigamit nila kini aron pagpalit sa uma sa mamumuhat ug kulon, sumala sa gisugo kanako sa Ginoo. Si Jesus nagtindog atubangan sa gobernador o gipangutana siya sa gobernador, Ikaw ba ang hari sa mga Hudeyo? si Jesus mitubag, Giingon mo,
Apan wala niya tubaga ang mga sumbong sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudeyo. Busa miingon si Pilato kaniya, Wala ka ba makadungog sa tanan nilang mga sumbong batok kanimo? apan wala motubag si Jesus, bisag unsa kapulong. Busa natingala pag-ayo ang gobernador. Matag Pasko sa mga Hudeyo, nabatasan sa gobernador ang pagbuhig usa ka binilanggo nga pinangayo sa mga tao. Niadtong panahona, may bantugang binilanggo nga ginganlag Barabas. Sa nagkatigom na ang mga tao, nangutana si Pilato kanila, Kinsa may inyong gusto nga akong buhian? Si Barabas ba o si Jesus nga ginganlag Mesiyas? kay nasayod siya pag-ayo sa ilang gitugyan si Jesus kaniya tungod sa kasina. Samtang naglingkod si Pilato didto sa lawak sa hukmanan, nagpadala kaniyag mensahe ang iyang asawa nga nag-ingon, ayaw paghilabti ka ng tawhana nga walay sala, kay gabii, pinaagi sa damgo, nasamok ako pag-ayo tungod kaniya. Ang mga tao gidani sa kadagkuan sa mga pari, sa mga punuan sa mga Hudeyo, sa pagpangayo kang Pilato nga buhian niya si Barabas ug ipapatay si Jesus. Apan nangutana ang gobernador kanila, Kinsa man ining duha ang inyong gusto nga akong buhian? sila mitubag. Si Barabas. Si Pilato nangutana kanila, Nan, unsa may akong buhaton kan Jesus nga ginganlag Mesiyas? silang tanan nanubag. Ilansang siya sa krus. Apan si Pilato nangutana, Unsa may iyang sala? unya sa makasog nga tingog, naninggit sila. Ilansang siya sa krus. Sa pagkakita ni Pilato nga wala siya'y mahimo, ug hayan mahitabo ang kagubot, mikuha siyag tubig, ug naghunaw atubangan sa mga tao, ug miingon, Wala ako'y labot sa kamatayon ni ining tawhana, inyo kining gusto. unya ang tanang mga tao nanubag kaniya, Kami o ang among mga anak mao'y datugi sa silot sa pagpatay kaniya. unya gibuhian ni Pilato si Barabas, ug si Jesus gipalatos niya o gitugyan aron ilansang sa krus. Unya gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa palasyo ni Pilato nga gobernador, ug didto gialirungan siya sa mga sundalo. Gihubuan nila siya sa iyang bisti o gisuluban sa bisting dagtong pula, ug naghimo sila korona gikan sa mga sangang tunukon, o gipahaom nila kini sa iyang ulo, o gipabitbit nila siyag bunga sa iyang tuong kamot. Unya nang luhod sila sa iyang atubangan o gibugal-bugalan siya. Miingon sila, Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo. unya giludan nila siya o gikuha nila ang bunga o gibunal sa iyang ulo. Human nila siya bugal-bugali, siya ilang gihukasan sa bisting dagtong pula o gisuluban sa iyang kaugalingong bisti, ug unya gidala sa gawas aron ilansang sa krus. Sa ilang pagpanggula sa syudad, hisugatan nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene, ug gipugos nila siya pagpas-an sa krus ni Jesus. Unya nahiabot sila sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota, nga sa ato pa ang dapit sa kalabira. Didto ila siyang gitunulag bino nga sinagulag apdo aron iyang imnon, apan tapos niya tilawi kini, wala siya mo inom niini. Unya gilansang nila siya sa krus, o gibahin-bahin nila ang iyang sapot pinaagi gripa. Humani ana, nang lingkod sila og nagbantay kaniya. Ibabaw sa iyang ulo, gibutang nila ang karatula sa sumbong batok kaniya, mao kini si Jesus, ang hari sa mga Hudeyo. Unya tupad kang Jesus, gilansang nila sa krus ang duha ka tulisan, ang usa sa iyang tuo, ang usa sa iyang wala. Ang mga tao nga nanglabay nagyango-yango sa ilang ulo o gibiay-biay nila si Jesus. Sila miingon,
Ikaw ba kadtong muguba sa templo ug mutukod niini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw? Kung ikaw ang anak sa Dios, luwasa ang imong kaugalingon, kanaog sa krus. Gibugal-bugalan usab siya sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod, sa mga punuan sa mga Hudeo. Sila miingon, Giluwas niya ang uban, apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Dili ba siya ang hari sa Israel? Kung manaog siya karon sa krus, mutuo kita kaniya. Misalig siya sa Dios ug miingon nga siya anak sa Dios. Ambi, tan-awon ta kung ang Dios muluwas ba kaniya karon. bisan gani ang mga tulisan nga gilansang uban kaniya, mibiay-biay usab. Sa pagkaudto, mitakyop sa tibuok yuta ang kangitngit, nga milungtad og 3 ka oras. Sa pagkaalas 3, mituwaw si Jesus. Eli, Eli, lema sabachthani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Ang ubang mga tao nga nagbarog didto, nakadungog kaniya ug miingon sila, Nagtawag siya kang Elias. diha-diha o sa kanila midagan ug mikuwag espongha nga iyang gihumod sa baratuhong bino ug gitaod sa tumoy sa usa ka bugang ug gitunol gadto kang Hesus aron ipainom kaniya. Apan may miingon, Ayaw una, tan-awon ta kung muanhi ba si Elias aron pagluwas kaniya. unya si Jesus misinggit na usab ug namatay. Ang lohod kita sa makadiyot, pagpamalandong sa kamatayon ni Jesus. Manindog. Unya ang tabil sa templo nagisi gikan sa taas ngadto sa ubos. Ug natayog ang yuta, nangapikas ang mga bato, ang mga lubngana nangaabli, ug daghang balaang tao ang nangabanhaw. Nanggula sila sa ilang lubnganan, ug tapos mabanhaw si Jesus, miadto sila sa balaang syudad, ug didto nakit-an sila sa daghang mga tao. Sa diha nga ang mga opisyal ug mga sundalo nga kuyog niya sa pagbantay kang Hesus, nakamatikod sa linog ug sa tanan nga nahitabo, nalisang sila pag-ayo ug miingon, Siya gayud ang anak sa Dios. ug didto'y daghang babay nga nagpaantaw pagtan-aw. Mikuyog sila kang Hesus sugad sa Galilea ug mitabang kaniya. Uban kanila mao si Maria Magdalena ug si Maria nga inahan ni Santiago ug ni Jose ug ang asawa ni Zebedeo. Sa pagkasawumsum na, miabot ang usa ka dato nga taga Arimatea nga ginganlag Jose, usa ka tinun-an ni Jesus. Miadto siya kang Pilato ug gipangayo niya ang lawas ni Jesus. Busa gikuha kini ni Jose ug giputos niya sa usa ka bag-ong habol nga lino ug gipahimutang niya sa iyang kaugalingong lubnganan nga bag-o pa lamang niyang gilungag diha sa usa ka bato. Unya giligid niya ang usa ka dakong bato aron pagsira sa pultahan sa lubnganan ug milakaw siya. Si Maria Magdalena ug ang laing Maria naglingkod didto nga nagtan-aw atbang sa lubnganan. Pagkasunod adlaw nga mao ang adlaw sa igpapahulay, ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga Pariseo nakikita kang Pilato ug miingon sila, Sir, Nahinumdum kami nga sa buhi pa kadtong bakakon, miingon siya. Mabanhaw ako sa ikatulo ka adlaw. Busa pabantayi pag-ayo ang lubong hangtod sa ikatulo ka adlaw, aron dili siya makawat sa iyang mga tinun-an, ug unya manugilon sila sa mga tao nga nabanhaw siya. Kining ulahing bakak mahimo unyang labing dautan,
kaysa una nilang bakak. Busa miingon si Pilato kanila, Pagdala kamo gwardya o gwardyahin ninyo pag-ayo ang iyang lubong. Busa nanlakaw sila ug aron pagsiguro nga walay makahilabot sa lubong, ilang gibutangan ug palig-on ang sira sa lubong sa gipagwardyahan. Ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo. Kapoy. Kapoy ba? Kapoy barog no? Kapoy sa dogyaw-yaw ang ato diring mga narrator. Supposed to be wala tay tubag-tubag ato, wala sa tay panguros, igo ra gid tang maminaw. Haron makapamalandong tagmaayo. Dili na kinahanglan unta nga maghumili pa ko kay nindot naman kaing pagkasaysay ang maong pasyon. Mangutana na lang ko ninyo, unsa may inyong gibati? Laay, puol, paminaw. Kamong naas gawas, alimuot ra ba diha niya, sige mog barog, unsa may inyong gibati? Wara no. Hinaot paunta nga naamoy gibati. Sa atong unang pagbasa, miingon diri nga ang Ginoo nga magpakatao gihatagan sa mga maayong pulong aron inigsulti niya makadasig natong tanan. Dili lang pulong iyang gipakita, buhat pagyod nga makadasig. Nya unsa maning buhat nga makadasig? Kana bang muantos ka, magpakamatay ka para sa kaayuhan sa imong isig katao. Ganahan mo ana kanang naitaw nga muantos nimo nya magpakamatay pagyud para nimo, ganahan mo ana dili. Kahina istingog. Kinsa dinhing mga bana nga ni aron nga andam magantos og magpakamatay para sa ilang asawa, taas ang kamot. 1, 2, mga apostolis na pugos. Salamat, naay mga napo o mga 15 kabuok. Kadaghan nato, wan agita na so dinhi sa simbahan kay porting daghana. Daghan kay mga bana diha, pulos-pulos mga Judas. Liwat ni Judas nga wa mo antos. Basin pa, mas buotan man kuno ning mga babae sa Jerusalem. Kinsa dinhing mga asawaha ang andam magantos og magpakamatay para sa ilang mga bana. Ta sa kamot. Mas jutay ang mga asawa. Mao na mas yawanon pa mo sa inyong bana. Mao na nakusog kayong divorce karon. O na, siging buwag kay di man mo antos, di man magpakamatay para sa uban. Mao na nga kusog kayong gubat karon, pinatianay og labaw tanan, kusog kayo ang virus nga gihatag sa yawa kay ngano man wa na may gustong mo antos og magpakamatay para sa uban. Unsaon man nato pag-practice pag-antos, sugda nato dinhi sa simbahan. Antos kayo ang atong pag-antos gawas. Salamat sa ningadtos gawas. Nasa tay gamayng pag-antos sa atong pagprosesyon. Taas-taas biya to, init-init na biya. Kadtong nang laktod, mga Judas to. Ningon, ngano mo tuyok pa mo ta dito, naram dadadool na kayo, anang laktod ang mga Judas na kuto ng Judas ay nang lakaw na. Anto sa kayo nga wa dayon ta pasudla kay gi-arrange usa sa mga ashirets. Nya do na untatoy nauna din higanhi sa simbahan, wa hinoon makasod, tuan na hinoon dito sa gawas kalingkod. So kadtong miilog og so diri nga di gyud magpaawahi mga Judas mo.
Pero kadtong naghuwat lang ug asa sila palingkoron, congratulations, pwede na mo mga matay. Mga buutan kayo mo, no? Dako kay mo grasya na sa Ginoo. Unsa pagilain nga pag-antos nga atong ikahatag nga anhin nato sugdan sa simbahan, kanang paghug sa kolekta. Antos na kay murag imong gikuha ang part unta sa imong kaugalingon aron ihatag nganhi sa simbahan. Sige, lingi ay mong tupad. Ing nagaandam na kadyag ihog sa kolekta. Kamura ba sa dayon ra ba mo lingiw-lingiw ini kolekta na. Ana. Unsa pagilaing pag-antos nga atong mahimo practice dinhi simbahan labi na dinhi sa atong parokya. Palit og slat kana dako-dako na ng pag-antosa. Kana bang kwaon na nimo ang para nimo pamugas unta para snacks, para unta to nimo kalipay kay mo patad ka ng sweltres, para unta tos imong sigarilyo, para unta tos imong pariban sa imong buhok, pa-colors buhok, pero wa na lang nimo gidayon kay nganuan ipalit nimo og slat. Antos ba yan na? No? Tanawa, di yun manubag. Salamat kay nanatay slots nga nahali, no? Ato ning suwayan og update ang atong SBF DAG para sa atong kumbento pagtukod niini nanatay halin nga 12,289 ka slots. Atong pakpakan ang nag-antos para ani. Sa ato sang special slots nga GPHJ para sa ato karong Holy Week o para sa atong pista pohon sa Abril 29 nahalina na sad taog 8,801 ka slots. Pakpak yapon. Kining atong SBF DAG tag 500 ni naapay kayan pwede ninyong antusan napay available nga 63,711 ka slots. Nya kining atong GPHJ tag 100 raman ni per slot naapay available nga 36,199. Mas maayog paspasan ni nato kay Kotobra rabani sa Abril 29. Kini siya mga pag-antos. Mura sa ni siya ginagmayng kamatayon. Unsa may nahitabo sa diha si Kristo nag-antos og nagpakamatay. Una, naghatag siya kalipay sa iyang isig katao. Kalipay gyud. Hastagong mga dautan, lipay kayog sigig latigo niya, siging bugal-bugal niya, lipay. Niya ang katos ang nag-antos nga naghilak kuyog ni Hesus, unsa say resulta nangalipay pagkabanhaw ni Hesus. So kinisang mamalit na tog slots og magsigig hogs kolekta, magsigig alagad sa simbahan sama na to mga choir, mga lectors, mga pimag, mga ashirits, mga sakristan o uban pa, malipayon sad na sila og maghatag sad na natog kalipay. Kung kamusad mag-antos mo diha nga dili gyud mo mag-ilog-ilog, di sad mo masuko, di na mo magyaw-yaw, di na mo mga saba, maghatag sad mo og kalipay. Sige, lingi ay mong tupad. Kaya murag gikapoy ng naong anada. Lingi ing na sugod karon din agid tika paantuson. Sige, ingna na. Wa gyud mulingi ang uban. Sige lang. Kining atong mga gipili nga mga apostoles, sugod ugma, musuroy na ni sila sa mga balay dinhi sa atong parokya, naot untag di ni sila mapaakan sa iro. Ang ilang buhaton, mangumusta ninyo, nya mambindisyon sa inyong balay, nya naa ni sila dadon nga murag kahon nga naay buslot gamay. Kahibaw na mo unsay angay ninyong buhaton. Antosa na nila, hinaot unta mo antos pod mo sad og paambit, no? Ana na siya tong buhaton. Niya sugod karong simanaha naatay mga activities na sa atong program
antusan tana. Nya kining maong pag-antos mag-anam nig bunga og nindot sama aning nahitabo tong simbahan, ninindot na nipatag na gaydes gawas, na nag-antos diha intawag abono, nya ni spalto ana, nya ang inyong gipamalit nga slots atong ibaya diha. Kauyon ba mo nga ni saka-saka ng yuta diha? Okay, sa una katong maglingkod diha managhangad man taras fathers babaw, taras father. Karon level-level na ta no. Ana, sige ato sa kunong tan-awon ang atong bag-ong kumbintong gitukod og nindot na ba? Na atong tan-awon sa atong screen. Ana na, tanawa. Sa miaging simana, naglungag-lungag patos miaging simana, dagko pa kay mga lungag. Naugbok ang kasagaras mga haligi na. Tulo na lang kahaligi ang mapamataod. Muna ni karon ang bagong kalambuan. Ipatag na kuana nag ano po i-preparar na para sa flooring. So atong pakpakan ang atong kaugalingon sa atong pagtinabangay. Kamosang mga online parishioner, salamat kayo nga bisag layo kay mo diha, ni antos mo, mitabang mo pagpagaan sa among mga palasonon diris pagtukod sa kumbinto. So ato sang pakpakan ang atong mga online parishioners. Salamat kay ninyo. Nangapagaw na lang guning akong tingog para siging baligyag slat. Pero labaw sa tanan mga igsoon, ato giyong pasalamatan ang atong labaw nga makagagahom ang atong Ginoong Hesukristo ug ang mahal nga Birhen Maria sa ilang pag-antos nga atong gihandom karon nga maoy mubunga og dakong kalipay sa atong kinabuhi. Atong pakpakan ang Ginoo, ang mahal nga Birhen Maria sa ilang dakong gasa kanato. Manindog tang tanan og atong ipadayag ang atong pagtuo sa Ginoo. Nagatuo ako sa Dios na mahal, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulong kaadlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ang atong hari misulod na sa iyang syudad. Ang atong mga lukay ug mga singgit sa pagpasidungog nagakawagtang samtang ang pulong sa ebanghelyo gisangyaw nganhi kanato. Sayod kita nga siya manggihatagon kaayo, busa malaumon kitang moingon, Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Alang sa simbahan sa tibuok kalibutan, nga nagasunod sa atong manluluwa sulod ni ining Semana Santa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Alang sa tanang katawhan ug kanasuran, nga nangita ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Alang sa mga nag-antos, sa bisan unsa nga mga kasakit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Alang sa usa ka espiritu nga mahinulsulon,
mapamalandungon ug mapasalamaton sulod niining pinili nga mga adlaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang kang halangdong Teofilo kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi og pangamasa paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansal og laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa kapahulayang dayon, sa mga matuuhon nga nangamatay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Ginoo ug among amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa mahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ang pagpasakit ug pagpakamatay ni Hesus imong bugtong anak, maghimo unta nga makapahimuot kami kanimo, kun kamira wala kami mahimo, apan tinabangan niining iyang hingpit nga sakripisyo, makabot unta namo ang imong gugma ug kaluoy, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gitahan niya ang iyang kinabuhi didto sa krus aron hibayran ang mga sala sa katawhan. Ang iyang kamatayon nakapapas sa among mga sala, ang iyang pagkabanhaw nakakabot alang kanamo sa kasantos sa kinabuhi, ug busa uban sa panon sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace, peace. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan.
bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, nagpasalamat kami kanimo tungod niining mga balaang gasa ang kamatayon sa imong anak, nagahatag kanamog paglaom ug naglig-on sa among pagtuo ang iyang pagkabanhaw, maghimo unta kanamo nga makanunayon hangtod sa katapusan ug magdala unta kanamo ngadto sa kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagkabalaan. Nya nga ato lang buhaton, mosunod lang kita ni Kristo nga magantos ta ug magpakamatay para sa uban. Salamat sad sa atong mga igsuon nga ming alagad nato karon, ang atong PIMAG, ang atong mga usherates, ang atong Eucharistic lay ministers, ang atong salme, ang atong lectors o ang atong mga lectors o salmista, ang atong mga sacristans, ang atong mga IT, SOCOM, ang atong choir, ang San Vicente Ferrer choir, murag ni Kuyog pudani nila ang Holy Rosary nga youth choir. Unya ato sang pasalamatan ang tanan nga mihimo karon sa ilang formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Adonis o si Hazel, Andalan, and family. Kanilang tanan, masipang pakpak. Salamat kayo. So, mao na to ang atong mga update sa atong slots kaganiha. Nya, napatay daghang slots nga available. Ato gyapong sigihag palit ang atong SBF DAG. Tag 500 para sa pagtukod sa Tungkobinto. Napay 63,711 nga available. Ang ato sang God's Protection, Healing and Joy nga slots or GPHJ na pay available nga 36,199 para sa malampuson o mabungahon nato nga Holy Week o Fiesta celebrations. Niya
Salamat sa ato sang nanghatag sa mission appeal ni Father Gistone katong niaging duha ka Domingo milabay. Ang total nga atong nahatag kaniya or nakita sa atong paghatag sa atong special collections para sa eskwelahan nga gidumala ni Father Gistone dito sa Dan Bantayan niabot og 181,770 pesos. So atong pakpakan ang nanghatag niini. Nahimo natang usas mga tigtabang sa ato sang nanginahanglan bisag naatay panginahanglan. Ang Ginoo manaa kaninyo Maanausab kanimo. o manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.